May adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa tong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, uban sa mga kaubungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte, maghahatod og pamalandong nyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikapito nga semana sa ordinaryong panahon. Pebrero 27, 2025. Ang ebanghelyo na pamalandungan nato karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, timan-in ninyo kini. Ang mupainom kaninyong tubig tungod kay kamo iya kanako makadawat gayod og ganti. Og mahitungod niining mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtandog og usa ka dakong galingan nga bato ang iyang liog og itambog siya sa dagat. Kaysa makaangin siya sa usa ka kanila nga mahimulag kanako. Busa, kung usamo ka kamot makapahimulag kanimo gikan kanako, mutlak gini. Mas maayo pa kanimo ang mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap kag kamot apan miadto ka sa impierno ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Kung ang usan mo katiil maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, putla usab gidi, mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa impierno. Ug kung ang usa mo ka mata maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, ilugita kini, mas maayo pa nga kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa sangkap kag mata apan itambog sa impierno didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang tanang tawo putlion pinaagi sa kalayo ug maingon nga ang usa ka halad giputli pinaagi sa asin. Ang asin maayo apan kung kini kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man ninyo pagbalik sa lami niini. Pagbaton kamog asin sa panaghigalaay o pagdinaitay kamo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw og Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, tugutin niyo ako nga mo-extend sa ako ang warmness congratulation to Doktora Jane Orbistondo nga siya nagid ng ato ang hingpit na Chief Executive Director sa Mars MC Hospital. Congratulations kayo, Doktora, nga ang ato ang giampo sa Dios na ikaw gayon ang mahimong Chief Director, iya gayong gihatag kay nakita man pud niya na ikaw usa ka buutan, responsable o selfless nga mohatag sa imong kagalingon aron lamang mahatag ang dekalidad nga serbisyo diha sa Mars MC Hospital. Salamat usab sa tanang mga kaigsuonan nato diha, labi na sa ato ang mga mga doctors, mga nurses, sa ato ang mga higala, mga atong mga amigo, o ato ang mga amiga diha sa Mars MC, maayong buntag kinatong tanan. So, mga kaigsuonan ko ni Kristo, ako ang pagtimbaya o belated greetings sa ato ang mga igsuong pari nga nagsaulog sa ilahang birthdays and ordination anniversary. Happy 3rd year priestly ordination anniversary, Father Eman Pudyutan, usa sa atong mga amigong higala o kauban diri sa Bishop's House. Hinaot pa unta sa imuhang pagpadayon sa paghalad sa imong kagalingon diha sa kapalagaran sa ato ang lokal nga simbahan sa Osamis. Kanunay nga maghatag kag kadasig, nga mahatag ka og ganang katin-awan sa pagpalapnag sa maayong balita ngadto sa katawhan sa Dios. Og sa ato ang amigong higala usab na ato one of the formator and bursars diha sa St. Mary's Theologate, si Father Marvin Osminia. Dito happy birthday pads. Salamat kay sa imong pagkamabiyabihon, pagkamahinatagon ug pagkamayong tawo bisan pa man ikaw nag-una namo diha sa kapalagaran sa kaparian. Salamat kay sa imong mainitong pagdawat kanako dinhi usab sa Archdiocese sa Osamis. So mga igsoon ni Kristo, nindot kayo ang atong ebanghelyo karon. Kay kini nagpahinumdum kanato na
we should not be the reason of scandal to others, because the meaning of scandal is stumbling block. Kana bitawng dili unta kita mo hinungdan nga ang uban maoy we are the reason ngano ang uban usab makasala. Kaning manuman nga na word nga stumbling block or scandal, kaning mga person in authority, kaning mga public figure, bantayanan kayo nato ni. Kay nganuman, kay isip mga tao nga naa sa nga nabitawng sa otoridad na gitingala sa kadaghanan, dapat we should be prudent to our words. We should be tactful sa ato ang mga gipangstorya, o dapat nga nabitawng kana ato bitong mga nilihukan, it should be kanang dili bitaw ta pataka lang ba. Ano man, kay para nato siguro mustorya ta og mga vulgar words o mustorya ta og mga pinulungan nga murag wala lang nato gihunahuna nga joke lang, or basingog siguro para lang nato binuang lang. Pero kadtong mga tao nga naglandaw kanato that mura bitaw gitingala gid ta nga lahi gid ang ilahang pag-ila nato, mao na nga careful pud ta. Kita gid pahinumduman nga dili unta kita mo hinungdan nga makapa-influensya sa uban nga mao po'y sunon ta nila as a public figure nga mao'y noy mahimo nilang panag-inan or precedence na sila po mubuhat sa ingon. Ngayon sila nga, okay ra nga mubuhat ko ani, nagbuhat man gani si father, nagbuhat man gani si mayor, nagbuhat man gani akong papa, nagbuhat man gani akong mama. Ana bantayanan kinato ni sa tanang mga ginikanan, tanang mga tao nga naay mga tao nga nag-look up nato. Ato din siyang bantayanan katungod kaning mga tao nga naghangad kanato. It could be makatabang kanila, or it could be nga mao'y makapadaot usab kanila. Mao na bitaw na kung daghan bitaw kayo og kanang mga ni-idolize nato, daghan bitaw kayo og kanang mga nimbilib nato, then madagma bitaw ta, mahagba bitaw ta, sakit kina para nila mga igsoon. Mao na nga kita nga naay mga nagkuan nato, nagtingala, naay mga believe nato, dili masingon nga we need to please them, kundi we need to accept the reality and we have to accept the fact na naagi mga tao pod nga gihimo ta nilang modelo sa ilahang kinabuhi. O kini ato it is always coupled with responsibility and accountability nga dili ta mahimong hinungdan nga sila usab makasala tungod nato. So dili ta mahimong skandal. Mao bitaw ni kaning mga ato ang mga social media na mga mga creator, kani ato ang mga kanang mga naay mga platform sa social media, bantayan kayo. Kay ano man, millions of viewers ang nakakita sa tuang mga gipang post diya. Mao na nga it could be na unsa man nga values ang ato ang gustong i-inculcate or atong itudlo ngadto sa uban bag-o tang momhimo og usa ka video. Dili lang unta just to gather or just to kanang makahatag makakuha tag attention ug makakuha tag daghang mga viewers. Dili lang unta inana atong mentality, kundi before we make some videos or atong i-post ngadto sa ato ang social media platform, we make it sure nga makapa-influensya ta sa uban nga naatay mga values na gitudlo ngadto sa uban, naatay mga nindot nga tayo nga ibilin nga bitaw gitudlo sa ilaha. Dili lang tata nga mohimog mga binuang nga way klaro, mga binuang bitaw nga usahay murag tanang mga binastos, usahay mahimo na lang ordinaryo tungod kay nahimo man siyang president sa uban nga okay na di ay nagbuhat man ganit sila ang daghan ani. So ako okay na pud ko. So kitang mga tao nga naa sa awtoridad, hinaot pa unta nga dili nato ni siya ingon nga sayangon ang mga pagkakataon na kita gisaligan sa uban, gi-look up sa uban o nibilib ang uban kanato.
And then lain punto mga igsuon kana bitawng mga kita makipag-istorya ta sa uban kana bitawng murag mo istorya lang ta nga wala sa tungunahuna ang mga mugawas sa tuang baba. Mao gid no mga igsuon no nga kana bitawng abinato nga murag wala lang usahay ako bitaw mismo pod nga nang bulit ko sa mua dayon kana bitaw mugawas gyud akong pagka-human, mugawas gyud ako ang pagkatawhanon nga mura bitaw free kay ko nga mo express ako ang mga gibati kasuko dayon ang mga silingan bitaw namo nga nakaingon na di ba pare naman na siya inana din na siya masuko diay so ako pod nga mura bitaw ganang bantayanan po day kayo gyud no how do I react the situation na naaman di ko'y titulo, naaman di ay ko'y kanang murag gana bitong ang tawag ani nga pag na ako'y bagong kuan ba kana bitawng murag bitawng titulo sa akong kinabuhi nga angay na kong ampingan. Dapat dili ko malimot ana. So dili na ko dapat ingon nga tao ramang ko no. Dili ko ingon lang na perminto na ko himuong name excuse na sa pagkat ako'y tao lamang bao nga okay lang nga musulti kog mga binastos, musulti kog ganang mga sakit ug musulti kog mga dili mao ngadto sa uban ko dili I should always remind myself na public figure na jud ko nga kailangan ko mahimong kabalo ko mo pili sa ko ang mga words o kabalo ko nga musala sa ako ang mga gipangstorya o kabalo ko nga kaning mga ako ang mga gipangbungat ng mga pulong makatabang ba ni ngadto sa uban. Ako ang pagtimbaya diay sa ato ang mga kaigsuonan nga naminaw karon nga ato ang mga kaparintihan diya sa lanaw nga ato ang ato ang mga higalang pare o mga kaigsuonan nga naminaw po diya sa pagadian. Maayong buntag kaninyong tanan labi na sa ato ang mga higala usab diha sa Manila sila Sabado and Kahandig family, Nanay Tita Barrera and family, at Laila Dimondo, Ma'am Sara Flores o kaniya to ang mga higala usab nga naminaw diha sa San Mateo Rizal, sa Montalban, diha sa Cainta Rizal ug sa tanang mga sa lahat po ng mga kakilala at mga kaparian na nandyan ngayon sa Manila, magandang araw po sa inyo. Ang ating mga avid listeners from Katadman Mercury Drug Branch, may buntag kaninyong tanan. O sa ato ang mga amigo higala usab nga naakaroon nga nag-view sa ilahang mga Facebook, sa ilahang mga radyo. So, asama mo na minaw karon, daghang salamat kaninyo, hinaot pa unta, nga dili man muna ako mabanggit diri isa-usa, pero ako ang mag-ampo o panganiupo nga kamo naa sa maayong panglawas karon, unaman mo yung mga gihambing na mga sakit o mga problema, kanunay natong timan-an na ang Dios kanunay nag-uban kanato o dili kita kalimtan, dili ato kalimtan na kita gimahal kanunay sa Ginoo. Ug di mapadayon kita nga mag-ampo kaniya bisan pa man usahay nga mawadaan kita og gana sa pag-ampo. So mga igsoon ni Kristo hinaot pa unta nga sa ato ang pagpadayon sa ato ang pagkinabuhi aning kalibutana dili kita mao hinungdan nga makasala ang uban kun dili kita unta mahimong role model sa uban diha sa kinabuhing pagpakabalaan. Hinaot pa unta na kini atong kinabuhi dili mo hinungdan nga mahimong stumbling block ang uban mo mahimot ang president sa pagpakasala kun dili kita unta mahimo mo hinungdan ngano ang uban maningkamot sa pagpakabalaan. So kana lang siguro mga igsuon ang nindot kayo nga pagpahinumdum kana kung tanan sa ato ang adlaw nga pagpamalandong karon as we end this month of February and as we move forward to the sa ato pagpadayon diya sa bulan sa Marso. Hinaot po unta sa tanang mga nag-birthday, sa tanang mga nag-anniversary sa bulan sa Pebrero, God bless you all. Mga igsoon, dinhi lang ko kutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamalandungan, pamation ug paningkabutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga naningkamot nga magpuyo sa pulong sa Dios sama siya sa usa ka kahoy nga gitinumdap din sa sapa
kansang andahon dili gayud malaya, og timpo sa tingbunga muhatag siyag maayong mga bunga. Hinaot pa unta nakitang tanan nga ato ang nadungog o gipamanandungan, makatabang ka nato sa pagkinabuhi nga balaan, na maoy magdala ka nato sa tuang gitinguha og padulngan, ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon, ugma na usab, uban sa pangama sa itong mahal nga berhen na si Santa Maria nga atong gitawag nga misamisnon ug atong berhen sa kuta. Ang Diyos magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless ka atong tanan.